Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 27 sa bulan sa Enero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 20. Unya misugod na usab si Jesus sa pagpanudlo didto sa daplin sa lanaw sa Galilea. Daghan kaayo ang mga tao nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang katawhan nagbarug didto sa lapyahan. Daghang mga butang ang iyang gitudlo kanila pinaagi sa mga sambingay. Usa sa iyang gitudlo kanila mao kini, "Pamati kamo, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas sa iyang pagsabod, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan ug miabot ang mga langgam ug pangtuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon ug tungod kay mabaw raman ang yuta dali ra kining liturok. Apan sa dihang nainitan na pag-ayo sa adlaw ang bag-ong turok nalaos kini ug kay wala man makagamot pag-ayo nalaya. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga tunokong sagbot, unya mitubo ang mga tunokong sagbot ug nalumos sa mga tanom. Tungod niini wala na sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug miturok, mitubo ug namunga, may nanguhay ug tag 30, ang uban tag 60, ang uban tag 100. Ug unya miingon si Jesus, "Kun duna kamoy dalungan, pamati." Sa nag-inusara na si Jesus, pipila ni adtong nakabati sa iyang pagpanudlo miduol kaniya, uban sa napulog duha ka tinun-an ug mihangyo kaniya sa paghatag ug katinawan ni adtong mga sambingay. Si Jesus litubag, "Gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian, apan alang sa uban nga naa sa gawas ang kamatuuran, gipadayag ingon nga mga sambingay." Tungod ni ana, bisan og nagtan-aw pa sila, dili sila makakita, ug bisan mamati sila, dili sila makasabot. Kay tingali unyag mamalik sila sa Dios ug pasayloon niya sila. Unya nangutana si Jesus kanila, "Wala ba ninyo masabti ang sambingay? Nan, unsaon man ninyo pagkasabot sa ubang sambingay? Ang gisabod sa magpupugas mao ang mensahe sa Dios. Usahay ang binhi nga mao ang mensahe, mahulog sa agianan. Sama kini sa mga tao nga makadungog sa mensahe, apan moabot si Satanas ug mosakmit sa mensahe nga gipugas diha kanila. Ang nahitabo sa mga binhi nga nahulog sa yutang batuon sama niini. May mga tao nga makadungog sa mensahe ug mudawat dayon niini sa dakong kahinangob. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mupadayon. Unya pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Ang ubang tao sama sa binhi nga gipugas sa dapit sa mga tunokong sagbot. Mao kini sila ang makadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka niining kinabuhia, ang gugma sa bahandi ug ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy mo patigbabaw ug mulumos sa mensahe, busa dili kini makapamunga. Apan ang ubang mga tao sama sa mga binhi nga gipugas sa maayong yuta, makadungog sila sa mensahe, mudawat niini ug mamunga. Ang uban 30 kabuok, ang uban 60 kabuok ug ang uban 100 kabuok. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.